Yes, mga ka-friends. Ruta? Sige. Sir, Sige, sir. Sige, sir. initial na to, sir, nga may kilambigita itong ambush o giingon ng ambush sa kaning ambulance. Ang based sa kuhan, spot report na mo dito sa resulting incident. Naitabo ni siya sa barangay Inuburan, City of Naga, Cebu. Na naitabo ni alas 10 sa gabi, Mayo 6, 2019. Ang biktima, upat ni kabuok. Number 1, Harold E. Villarmo. Male, 37 years old, married and resident of Green Hills, San Fernando, Cebu. Ang ikaduha, Arman T. Navarro. Male, 39 years old, resident of Green Hills, San Fernando, Cebu. Ang ikatulo, Janice B. Rosal, female, 35 years old, with live-in partner and a resident of Panataran, San Fernando, Cebu. Ang ikaupat, Rosalie G. Kahis, female, 37 years old, married and a resident of Sangat, San Fernando, Cebu. Ang suspect ani sir, unidentified, on board a white van. Kita niya, sir. Ang detalye ani that on the above mentioned time and date, this station received a call from a concerned citizen regarding a van colored white allegedly shot by a still unknown suspects. Accordingly, the van was fired upon at the above cited place while traveling towards the south direction coming from Cebu City. The white van turned around and went back to City of Naga, Cebu direction. Element of this station immediately responded to the said alarm and still conducting investigation. So, ang ban, sir, clarification, ang ban nga ay kaning ambulance from Cebu City to San Fernando. Yes, ma'am. Sir, kaning mga nagsakay, sir, kinsa man ni sila, sir? Ito na tayo mga kuan idea. Wala po kakuha na ni kawan na sa iyan. Pilay nalandig anis tambalanan, sir, aning upat ka man nagsakay. Wa mo sa nabutang diri ma'am, pilay na kawan sa Driver. It's a driver. ang driver ani wa mo sa nabutang nga kawan diri sa kawan inside driver. Ang samit lagi daron sir. Ang Kanang upat. kani nagbase ra sa kuaning kuan sir sa spot Napa report. na dari sila? Ha? Napas na dari karon. Pinakupat, sir. Kaning upat? Oo. Wa sa ko ka kuan. Makabila diri. Pero wasad mo ba ang area nabalay sa mag or sa may kan condition na nila ba? Why naaskalisod anang nilang upat, sir? Wa mo say ako ra nagbase ra sa kuan. Spot report. Okay. Orang sinabutang diri sa Sir, atong pangalan gani, sir? Sir, full name of sir? Staff Sergeant Dionisio Kabutahe. Staff Sergeant Janisio. Kung saan mag-address na hitabo sir? Inuburan, sir, o Inuburan. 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 So, from Cebu City to San Fernando. Oh. Pag abot sa Inuburan, diha na sila gitira. Kung saan mag-iat nga ng gisundan? Murag kuan siguro ni sir, murag gisundan siya. O white van. Wala ma-identify si driver sa ambulansya, sir? Wa mo Wala sa makita nakita. ang driver wala maka. Wa sa So, sir, karate, nagdagan ang driver, sir, o napadihan na siya sa upat? asa Ang karing driver, sir, karing sa upat. ang sa driver. Sa ambulansya. Wala gibutang, sir? Kung siya driver lang sa upat? Wa mo siya nabutang diri. Sir, kaning ambulance, unsa man ni sir, giguyod ra ni padong diri? Or Dili murag ni Ipadagan pa padong diri? Ipadagan pa ron diri. diri padong sa police station?
dito na sa kuan sa may plaza diya sa Sa plaza. Oo. Sa plaza. sana to. So bali diha na nangayog tabang ang driver sir katong napasilan. Yeah. So gikan diri sir from Inuburan mga pila ka kilometer sir? Layo ba 3 siya? to 4 siguro na. 3 to 4 kilometers. Unsam na siya ang lugar sir? Bukid-bukid da or Highway ra na siya. Sa condition sa Malaysia sir, sa mga igo. Wa sa kuka kuan sir. Wala nga butang sa... Wala sa kuan. wa say na ko answer ko pila ka igo ang na angkon anang ambulance. Wa sa na kuan dili mo. So under investigation pa ni sir. Yes ma'am. Sir, nga pinakuan nga nasa lida ng mga butang ang suod sa cancer, ang wala mo siya. Wa sa kuy knowledge na sir. Kay nagbase ra sa kuan ni spot report. So based sa spot report sir, Oo. wala pa mga armas or mga Bisan bala. ang driver na sir, wag identify sa spot report at bisay ang nagmaniho sa sakyanan sa ambulansya. Wala man sir. Sir, kinsa investigator and case sir, wala na siya karon sir. Si kuan. Senior Master Sergeant Buligor. Sir Buligor. Sir Bulibog. Asan to sir Buligor? Okay. Thank you sir. Salamat, sir. Sige, sir. Sir, pwede mo sir pwede ra mo makapicture na sir. Sergeant Junicio Batay. Staff Sergeant Junicio Cabata. Sir, pwede ra ko makapicture na sir. Sa pag-ambos sa Magka-picture ako na sir. Iwan sa mga gari, sir. Gari ka ba tayo? sa Inuburan na sa Amon. Sir, ma-picture ako sir. Bukuan na yung gari na, sir. Maguwang na ko siya. Abaguang na siya. Manghod na yung gari. Ay.